Lucas Kapitulo 9. Unya, naglalis ang mga tinunan, kun kinsa ang labing dako kanila. Apan nahibalo si Jesus sa ilang gihuna-huna, busa mikuha siyag usa ka bata, ug ipatindog sa iyang kiliran. Ug miingon siya kanila, Ang mudawat nining bata sa akong ngalan. Mudawat kanako, ug ang mudawat kanako. Mudawat usab kaniya nga nagpadala kanako. Kaya ang labing ubos kaninyong tanan, mao ang labing dako. si Juan miingon kaniya, Magtutudlo, nakakita kamig tao nga naghingilin og mga yawa. Pinaagi sa imo ngalan ug amo siyang gididan, kay dili man siya sakop sa aton pundok. Ayaw siya pagdid-i, miingon si Jesus kaniya ug sa ubang mga tinunan. kaya ang dili bato kaninyo, dapig kaninyo.